Ito na nahitabo sa may barangay Talogoy, Malita, Davao Occidental. Diin ang inahan og anak gitigbas patay sumala pa sa kapuyo ni ini. Ang inahan is batang pa day, minor day. 17 anyos ang inahan day may sen. Samtang ang bata magkakasama unong pagkabuan. Ginoo ko in taon magkakasama bago pag in taon day ni nataw kay unong pagkabuan wa pay tuig. Yes, pastilan. Naisamad tinigbasan sa ulo ug sa liog nga bahin. Og medyo taod-taod na gid siguro ni nga na patay dong irin kay pag-abot medyo wala na nasa state of decomposition day myself. Posible sukad sa pagka-discovery sila na magkakasama na patay mga tulo na kaadlaw. Nahitabo ang krimen magkakasama. So sa pagkakaron base sa report sa kapulisan ang ginatanaw nga motibo is sumala pa sa nga nagtukmod sa suspect nga mahimo ang maong krimen is sumala pa is selos. Selos. Magyanay saga day ba? Lagi man. Unya rabaday kini kunong magtiayo na anay record sa barangay ni day nga matod paghihusay na sila sa sama gyapon magkakasama nga motibo nga giyon sa kapulisan mo gyapon kanang pagpanilos day Maisel. Uy. So naa na gyud ay. Kinsa may nanilos ang bana o ang asawa? Ang bana. Ang bana siguro day kay nganong nahimo man niya ngadto sa iyang asawa niya gidapay pag yun niya day ang ilang kaugalingon intawong anak nga unong pakabuan. Mao lagi. So batay labot sa bata day oy. Ang atong Facebook post sa social media nakaangkon og mga nagkadaiyang reaksyon no. Sumala pa nila dong irin kung basahon ninyo sa atong Facebook post nga mangilngig nga insidente gidamay pagid ang bata. Yes, Unya lagi pod kay mga bata pamampod lagi ning involved ani 17 anyos pa ning intawong kaligin inahan. So ingon nga usa ka amahan og bana dong irin unsa may imuhang ikat siguro mensahe lang no para sa mga magtiayon labi na katong medyo young couple pa. Ayaw intaw ninyo palabiin ang inyo habang gibati diha oy. Siguro day kuan sila day ilan ang kuan bitaw day i-open nila day ngadto sa mas hingkod pa nila day Maisel sama mismo labi na gyud sa ilang magaginikanan di ba nga mao'y makahatag nila og guidance day Maisel sa mas maayong himuon para ma-open baga kasama sa matag usa unsay dapat angayan nga resolusyon sa atubang nga problema sa magtiayon day Maisel. Importante gyud na kay baga kasama nga dunag makahatag bitaw og mga maay pangunahuna bitaw day Maisel dili lang kay sila ra mismo bitaw day mo'y magkana bitaw magluom-luom ang nga problema day Mais dapat i-open na ninyo para nga mahatagan mo og guidance sa mas eksperyensyado na sa kanang kinabuhi nga magtiayon day Maisel. Correct. Mahatagag tambag ba? Sa pikas bahin pod kung ikaw karon batan-on pa ka okay, sa lahi pod na perspective no kung batan-on pa ka o niya grabe ra bagid ning teenager tadong iri ng atong mga kasing-kasing no murag mao na jud ni so hunahuna gid sa makadaghang higayon kung andam na bagid kang musulod aning kaminyoon kay kung musulod na kaanin dili lang gid ka makaikyas. Tinuod na